Kuya Rico, Ate Gina, niadto mga na. Dubalaka ko. Kung unsa nahitabo sa kong nga hinigugmang si Felix, nga kalit ra man gada usab. Uban, Kuya Rick, nga tunay nahitabo namo niadto higayuna nga tuwa mi sa ilang bukid. Kaya tinuod, kuya, si Felix ang nakauna sa akong pagkababae. Ug nabalaka ko niadtong higayuna. Gumikan kay nasa wa naman madagad ka nako si Felix. Wa to, kuya, ga dihang nagkasugat mi gadto sa among tunghaan. Igo di ini agha nahitabo. Felix, duna ba'y problema? Nganong likay-likayan ko nimo? Hindi na lagi ka managad nako. Busy ko. Pero, Ah, diha ka na kay kwarto ko. Felix, kadali lang. Ngano ba? Nganong naglikay-likay ka nako? Karon na hinuon nga duna na nahitabo nato. Wendy, pasensya na. Siguro, kalimti na lang ko. Unsa may buot mo ipasabot? Ikalimtan na lang. Taka. Nga duna na nahitabo nato, Felix. Kalimti na to, oy. Daod sa baka. Wa ka pa maanad di ay sa panahon karon. Sa buot mo ipasabot? Imo ra kong gitinuntuhan? Human nga gihatag nako ang tanan? Human nga nakuha nimo akong kaugalingon? Wendy, Ingana lang kasayo nimo, Felix. Paminawa una ko. Abi nimo, ang dagan sa itong panahon karon. Igani na ni siya. Ang mga lalaki. Kung dugay sugton gani sa babae, baning kamot gid nga sugton. Pero once nga makuha na ang ilang gusto, pasensyahay na gid sa mga babae. Ginoo ko nimo. Unsay buot mi pasabot? Wendy, Gitinuntuhan ko nimo ug wa kay gugma nako. Ayaw na paglaom na ako. Kasakit sa imong gibuhat nako. Pero tataman. Felix, dili kini mahimo. Wendy, Dili kini mahimo, Felix. Asa ka pa ana? Nakatilaw ka nako. Oga, Albahis ka. Nasakitan ka, sorry. Pero, di na natataman. Felix, Sige. dili ko musugot. Diha ka na. Felix, balik ko sa mag-istorya ta. Felix! Kuya Rico, Ate Gina. Halos mahugno ang akong kalibutan nito mga panahon na. Uban nga, naangko ni Felix ang iyang gusto. Kalit ko nga gibiyaan sa ere. Kalit siya nga mibiya ganin ako. Ingon lang yan to kasayon, kuya. Abi mo, kuya, nito mga panahon na. Wa ko masayod kung unsay agay na akong buhaton. Gumikan kay ang lalaki. Gauna na akong gihigugma ang lalaki nga nakauna sa akong kinabuhi. Igo ra ko nga. Igo ra ko nga gipasakitan. Kuya, subo man kayong palandogo na padwa na ko'y nahimo. Gumikan kay di man po pwede nga akong ipamugos. Ipamugos ang akong kaugalingon ngadto sa lalaki nga nagdula-dula ra day nako. Pasalamat na lang pod ko gawa nagbunga ang among gihimo. Kay kung nahitabo kadto, mas doble ang problema nga ako nga gisaguman. Noon, kuya, karon hinay-hinay na. Ga akong nalimtan na si Felix. Gumikan kay ako man po giligaw-lingaw gid akong kaugalingon. Kuya Rick, kung nahisama man ini, ang akong kasinatian sa gugma. Kinsa may agayad ka basulon? Kinsa may Agayan nga pagkasad-on sa nadangatan sa kong kinabuhi. Siguro walay lain. Huwag ka mo na bahala, kuya, sa pagtimbang-timbang kung gaano daga nga naingon ang akong kinabuhi agdagan sa kong gugma. Dinig akong kasinatian. Inyo magtatampo, Wendy.